Kami dire sa among destination. Saba na kayo. Diha mamig baboy guys para kay Senior Santo Niño. Magkuha mi og baboy. Balik na po ko di ba kato akong gi-vlog na dahil baboy ug manok guys. Mao ni siya guys. Nari na pud mi diri guys. Kay iro guys. Iro oh. Guys, oh, mag-ihaws baboy. Okay. Welcome back. Ito'y oh. Ngayon ako ni Yabi, nailaki niya. Nailaki? Ha? May huwag isabi. Mami oh, brown. Laging. Laging. Okay. Okay. Ha? Saan ni Didi man? Okay. Ambot nila. Ting ting ting. Agoy hello sa itoy. Lami ni oh. Lami ya itoy ba? Anak niya? Abantugra, liwat. Ana oh. Cute na mga ilo. Ay, bagong anak ko. Yes, oh, itoy. Itoy. Ha? Namahaw na mo wa. Kada sila ba human na pamahaw? Namahaw na. Oh, yan nagkaon ko dali-dali. Ay mo na mo, pupo. YouTube ni nga po ah. Pupo tayo kita ko porto. Di ko ng pupo. Ay. Kapoy ng pupo. Kapoy ng pupo. Kapoy. Porta man. Way bayad. YouTube ba? YouTube. Malay mo sa YouTube. Kailangan ka may kuwan. Okay, so prepare na sila guys. Ang dako kayong manok guys oh. Kasi pangalan ni nga manok? Yamo. Ha? Rhode Island. Rhode Island? Eh. So daghan na di ni mang labok. So daghan kay manok diri guys. Kahagbungon ning manok kani guba naman. So, manok. Asam to si Iman to? O dyan! Nari ka dira? Mali na kakanding. Gawas man to na eh. Kaistorya. Mukhaon na na ya? Adyo kaya naroon ka doon ah. Mukhaon na na? Gusto niya magdudua ni. Tuo lang minta tuo. Nagmay pa man. Asa liwat ana? Ha? Wala ki. Gani? Kaya probat si tanan. Bae? Oh, namatay dua na na. Apes ka lihat kiruan. Tumba lagi na. Mulukso. Matay ka na sama ng tiil. Kanahil ito dua na. Kagak lang. Nari mo lang sakam. Tapal higda.
Asa man nagliwat na ya? Kari dia. Di ba? Sang papa na. Kasi nila sa suwana, nag-ulit niya kay abala nag buwan. Bisaya? Pergi, wari jeng naong dia. Takut wala. Liwat niya, dako. Garaun ka dumi. Gusto. Kita mo lang malibang gawas at kebutan malibang. Yan na kayo, asal malibang. Kaya kita malibang ito gawas. Nalis dyan, no? Dari dia. Aring baboy? Namay bahog dira. Dari ko, ano kung tiga mo? Nanamay ticket. Oh, udah bawa ke tiga. Dari Palit beer. dari ka, tiga mo yung mga kasol. Kaker dari. So, nangitlog manok. Uli-uli ko sa kagkabuhan. Wala, may sud. Isa ra mong kabuok. Ano po na, speak ka ko. Ma'am, diri isa. Tapi bayo ulit ito na. Diri na sila mangitlog di ay. Takda di RJ ini orang butang daw. Iskabir. Sure eyes. Tapi anak ko, do ko buok. Haman, Purlak ito ilaw. dagko na. Ngani po nag Tagay ko be. Guys, hanap po ko diri guys. Welcome back. Nako diri sa babuyan. Babuyan ni guys. Yes, oh. Oh. Balik na sad ko diri guys. Balik na sad ko diri. Oh. Balik na po ko diri. Dagko na. Katong niadto ko diri mao naman siguro na dagko na. Ay mao na. Kisa may magbahog ani, wala nanguli na tong diri sila. Uy, anam ritaw diri ah. Kisa may magbahog yan. Ay guys, naraihawon guys, oh. Dako. Po kayo guys. Ang babuyan guys. Diri ko sa mga butakal guys. Yung ihawonon siguro ni. Anay yun. Anay yun yung diri ah. Kaning diri. Oh. Yung mga ni, mga anay naman ni. Na yun mo pa manina buntis. Na yun bago. Mga bago man ni. Pa dito guys, oh. Napa. Dira diha guys. Dito himuonon pa dito kinaguba man, himuonon na pod. Sagol na ay dili butakal. Baboy. Baboy. Oh. Guys, no. Hindi ko kayo guys, oh. Hindi ko kayo naman diri daghan guys.
Sige, kadangog. Guys, oh. Na diri daghan. Diri gibutang kay naguba man siya dito, guys. Diri gibalihin. Dito, oh, daghan. Patining siya, guys. Hano. Ligyan na ini siya, guys. Daghan, no. Nadako kayo, guys, oh. Butakal ni siya, guys, butakal. Butakal. Daghan, no. Diri nagibutang kay naguba man dito. Diri gibutang. Taman man yuta nila dito. Bano. Butakal. Butakal, guys, ora kung dakuha, guys. Kani anay. Kain kayo. Anayon. Anayon na siya, guys. Lakaw na po, guys. Okay, kadangog. Kadangog tayo, guys. Kuha naman ako. Ito, 120. Kapin. Lugintar ilang ko siguro. Lagmi dito 15. Kaya na sa 30 lagi. Sobrang to. Kaya rin. Bunga na ko na kapin. Dupa man na gini. Daod na. Islirit man si Jack. May ginakaanak man siya. Dan anak barang gani. Lungbok. Lungko. Sakdam lalo. Peluoy ba? Bilisay na yung forma. Kapila na ni anak ya? Una. Mo ni. Yung magpadidi na. Mo takilis da. Kasi mo ko mo. Dito ibang itindagan ko ano. Buyat po din. Buta ang gagdala na tayo pagi. Pagtandaan. Musukol. Tuluo sa Mama Pig. Mama Pig. Duag mo dito, abangan pikas. Otura. Okay, ilan ang ipagawas, guys? Berapa asal saya? Gabutas. Mga sini dua akar tu. Tega buah. Ay, ilan ang ipagawas, guys? Buana, beliau kala. Napiang daw na. Yan. Oh. Nga, di na mo gawas. Nga. Patining, guys. Oh.
Namugawas. Hadlok. Ito mo balik. Yan, nila ko kagawas yan. Nagihamas sila guys. Bukal. Ya, dyan. Waka gibing og kabungaan. Klasihan naman. Hoy, mong naman ka na libang. Uyahay. Nabot. Domingo, pohon. One man tato, watin sa kong senior. Dari tak sampai jauh, ingat na daw. Sayang ko rin sa tuhan. Pangalan na, sinyo. Syo? O, isno? Asa ang anak-anak? Asa itong bagong nanganak? Nasa na isno? Guys, saba kayo diri guys. Hero guys. Namulagod siya o, na initan. Guys, oh. Na, bana tugtuan. Na, tumba na. Agpas yan. Kabayi. Guys, oh. Maoy na. Hoy! Yun lang, gibula-bula. Huh? Adik ko ni, dako naman na. O, just Mario gapon ba niya? Ayan na, kamala niyo. Dambak nila, malamang ko naman na. Dambak mo na rin. Dambak mo na. Kadugan tayo. Suka na lang, suka. Kani mambakal. Junior. Ang mo. Kasi mabalik ng bakal. Ayun na nila guys, oh.
Gawat dyan! Uga sisa na uy kay buling. Nastram na na niyo. Asa to green nga kabubang na ikahawiran naman na. Oh, nagdo kita sa green, natuwar no na. Ay to, ade ay to ya. Kapag papanari na, matuig gamit na ho. Sirado lagi man. Pila na ka kilo ya? 100 kapin. Man. Iman, pila na kilo? Sini ang ito kung gawin sa yun. Mura na gitubuhan. Menang dugo sayang. Dugo sayang. Nah guys, oh nahiwa na guys. Kinakusgan. Uy. Bilin ba ka? Diyan sa man dyan. Desisyon dayon. Hindi daw siya. Bago ning kaon niya. Kani? Gapo na na. Sakdiya. Oo yan. Ha? Dugo. Tingnan nila tingnan. Ay dugo. Mo, ganyan. Mura na bag mga dagko. Saan? Park. Klaruhan ng tawag ganda. Kuya og trip dyan bay. Kami sila nan to coast to coast. Basa. Doy. Dyan. Gusto na mo.
kuha. Ito kabugaw. Ito kabugaw. Ito punta itong kabugaw. Masig na dito ah. Kaburo ni mo, kuha ni mo. Wa lagi ay. Tanong mas baldi na, mas baldi ang gisod. Para ba tubo? Ito sa yan, ano sa kayo mo? Diha kay dugo no. Hindi mo daghan. Yo, wala ito ka mabuk. Sira tubig. Yo anak, katong tawag ay hindi na ko. Sabi na kulira pa kasi na pud wala na tudlan na tubig ba. Loko na kasaya. Kulira gitong-tong na ijang ti. Kasi lilas no. Ano to yan? Ito karaw ha. Kuan, ang problema. Una ito on. Ako ito on. Karaw na na. Ego ka? Ito na ko. Kuan kan. Ano ni? Ito na yan. Wait lang ka na. Dahil ito ang bedak ko. Magic ini kan makanya kan naglablao. Magic. Kamu narasay yung ata. Awirilat. Tilat. Dito sa kusa yan. Grabe globe yun. Ito kang arakado. Kay Graves. Sa nakakilo yung puno. Sabihan. Berapa gini? Kung terapit dyan, ini sa nilas dyan, kaya hindo ka. Tambok ang isang yung mga Umod ba lang, oh? Or sa likod yan, eh? Balat. Senyor, awal senyor. Guys, luto po ako guys. Ada na kahoy. Gamay ram gay to ah. Luat pa. Dili na ikaw na. Manok. Way sundang diriya. Ah, bang naman na, asko na. May yung Asa yung litsihan niya? Wah! Kaya na lang kasa. Tulak lang yung ako.